Sausa ka. Remember when I told you no matter where I go, I'll never leave your side, you will never be alone. Even when we go through changes, even when we're wrong, remember that I told you I found my way back home. Maayo nga daw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Jan. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan way back home. Always let you know that I'm always gonna hold on. Ano pa na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Kalanggaman, Lutak, Naga City, Cebu. Ang gatong matatampo nagdasingan nga Jen. Dali aras panahon, uy. Wa lang ibaw eh. Usan ako katuig ug 5 ka buwan dinhi sa Manila. Uy, si Mama man yung nanawag. Hello, Ma? Hello, Jen. Kumusta man ka diha? Okay naman, Ma. Unsa man ka? Bakit plano mo pa ulit din sa Cebu? Nga naman, Ma. Gimingaw naman ako. Ay, gimingaw na in town na. O, kaya in town may maanan si Papa ni mo nga malayo ka na mo. Nagplano man bitaw ko mga mapauli diha sa ato. Gimingaw na sad ko ninyo. Maayo hinuon kung mauna. Unya, kano sa ka man mo pa uli? Basig sa sunod adlaw, Ma. Naandam na ginakong ako mga gamit para pauli sa amo. Gilaayaman ko eh. Ay, maipag mag-live ko. Hi guys! Kita-kita niyo to ninyo puhon ha, kay magpauli mo ko diha sa ato. Yes ako mga friends diha. Magwara-wara na sabta ninyo. Char! Uy, hindi mo na-comment? Gil pa. Hi, cute. Cute ko no ko. Pagkatawag sa gawin. Hindi pa. Hindi na nakita. Hindi pa rin tawhan na. Ay, bahala siya, uy. Ako na nini-end akong live, be. Guys, mupahuwain ako ha, kay mupauli na ko, ugma. Bye! God bless! Uy. Na-chat man. Ay, taga-asa di ay ka. Ako reply na katiyot, kay natog na ko. Sa'yo para ba ko mo pauli-ug. Salamat in town nga ni pauli na kanak, Jen. Ay, gimingaw na gid kaayo minimo nak. Oo na, mingaw na kay Mimo na to eh. Mingaw na sugkay ko ninyong mga pa. Ayaw na pagbalik sa Manila, ha? Mauna na. Atihag lang sa ato eh. Balag mo kay trabaho, basta di lang ka malayo na mo. Ayaw mo kabala ka, mapa. Kaya dili naman ko mubalik yung uban nila. Magpundura gid ko din sa ato. Laay sabihin niya, aratas bayda. Kung siya si Kelby nga, niuli na ko. Aran, nakoy ka-chat-chat. Sure, oy. Naanap itaw ka sa inyo. Oo, lagi. Walay kapsulti na ko nga. Iuli na ka. Na, busy ko, oy. Magkita to, be. Ha? Umana kong duwa og basketball. Ganahon di ka sa inyo, ha? Nakadumdum di ka sa amo. Ay, sa iyo
Okay, sige. Ako i-chat ni mo kung asa ta magkita. Makadungdong ba ka si Gail din, ha? Si Gail. Kagwapo niya. Wala akong heart. Bago pa, uy. Naunsa ka, uy. Nitutok ka man good na ako. Igwapahan na ko nimo. We. Okay. Manuroy ta na. Aron, magkastorya tayo maayo. Nga na di nga, ni-comment maka sa akong live. Unya, i-chat pagid ka. Giganahan lang ko. Kay familiar mo na ko ang imong naong. Naoda ay kay dul-dul ram ditag barangay. Ako sab, pag-comment ni mo, nakaingon ko nga, nakakita na magiging ko ining tawhan, ha? Oo, kay sige sabi ko maabot nga magduwa og basketball. Jen, man, istorya taglain ba? Unsa man? May uyab na ka. Waka pa, uy. Isa ato ba? Pwede di ko mong uyab mo? Ha? Mo na, Jen. Bisan to daw pag-ulta na kasuod. Pero, na ako. I love you. Gail, makalitan man sa tani mo, uy. Pwede mag-friends lang una ta? So, ito lang sagod na to ang atong pagkatao, good? Oo. Okay na, Jen. Huwag mo siya kumagdali. Makapaabot ang puno. Salamat, Gail. Kinsa man tong naghatod ni mo, Jen? Imo tong uyab. Dili mauy. Ako rin tong amigo. Ay, mao ba? Ay, dinhidi tong imong mga amiga, uy. Kinsa man ma? Si Jaira raman to akong nailhan. Ngano ko no, nga wa na ka magpakita nila. Ako lang uya to silang suruyon, ma. Kumusta man mo mga gwapa? Abi kinamog dili lagi ka magpakita na mo, day. Kaya abi mo no, mura na magkagnausap nga gikan kang Manila, uy. Kamong gid no pataka raman mo uy. Ako na gihapon ni Day, si Jen ang inyong amiga nga si Pat. Nabisi lang gid ko. Nabisi ka sa imong Gail? Uy, ikaw ha? Chismosa kay kada. Uyab na mong Gail, no? Ha? Dili uy. Di pa lagod ano? Ano na kailangan mong Gail? Day, ilado man ko na si Gail kay magsikip na nagduwag basket. Unya, nakakita sad mi nga nagkuyog mo, mauna. Pastilan ninyo uy. Abi kay nagkuyog uyab na. Ay dali hinuon mo na. Kuyog mo na ako kay palitan ta mong snacks. Ay mo sige hisgot anang Gail. Ay ka na, matakom gining baba na mo kay mo man may pakanoon. Jen, kumusta naman itong akong gingon mo? Ha? Taw-tawa naman ko nga nangayab mo. Pagid ka maluoy na ko. Ang tinuod Gail, naluoy naman ko nimo. Tinuod? Wala kay. Nga sa ato pa, uyab na ta. Oh Gail, ako na kang gisugot. Salamat yan. Dili na gini chismis kay imo naman kang gisugot si Gail. O Day, kay nakita man sabod na ako nga tinuod ang yung tinguha na ako. Buutan man sa linuon na si Gail, day.
Maong good luck sa inyong relasyon. Dali aras panahon dyan, no? Walang ibaw eh. Usa na malita ka tuig. Maog yun. Wala nagwaha, no? Bitaw. Mayroon tag, di ka mausap dyan. Sinungita kang lain ba? Dili na mahitabo, Gail. Kay love kaayo ti ka. Salamat dyan. I love you. I love you too. Hoy, babay. Wala din mo ni Gail? Ha? Unsi wa, good. Abot na ko ipasabot ba? Buwag na ba day mo ni Gail? Ha? Uy, pa mi, uy. Pag-sure, uy. Ang ano di ay? Ako maguto nakita niya, nagkuyog silang Marie. Unsa? Kuan, Jen, kining... Tugaan na lang. Uya ba mo ni Marie? Jen, sorry kayo. Kuan, binuang mo buto akong pagpangyab niya. Niya, nisugot man. Sugyaan ko ni mo nga binuang ka na ako. Sorry kayo, Jen. Mahimo man nga. Ako siya buwagan ko. Ayaw na. Ngano imo magbuwagan? Ipadayo ng inyong relasyon? Jen, Basig nagtuo ka nga iro ko, nga mugukot ni mo. Makigbuwag na ko ni mo. Jen. Sa ato pa, wala ka mahigugma ni Gail. Ha? Kaya kung tinuod pa ang imong gugma niya, day, imo na ipaglaban ang inyong gugma. Wa na siya gusto na ako, day. Maong dali na ko ipamugos ng akong kaugalingon. Lahi sa kada. Unya, ano may plano ni mo? Kung naay manguyab na ako, sugton tayo na ako. Aron makabawas pa niya. Kumusta naman ka, day? Okay naman, day. Ay, kuan day, uy. Naday na regards ni mo. Ha? Kinsa man? Si Lloyd. Kinsa man na? Taga-Pikas Barangay. Salamat nga, nakik-friend ka na ko, Jen. Friend man kas akong amiga. Maong nakik-friend na sa paning mo. O ako mas nakita nga buotan ka. Salamat, Jen. Ya, okay na nimo nga magbisitahan ko nimo. Okay na, uy. Nga nagong di. Jen, may isultid ako nimo. Hibaw na ko, ana, oy. Manguyab ka na ako. Wow, sa tani mo eh. Klaro naman kayo, good nga. Manguyab ka kay, sige, baka pamisita na ako. Unya, daga ko. Ikaw, ulit tausad. Ana, maganda pa ingon. Ikaw, Jen, gusto ko nimo. May paglaom ka ko. Maura man gihapon kon. Unya-unyaon pati ka. Magkauyab ra man gihapon ta. Huh? Bitaw, Lloyd, oy. Ako na kang gisugot. Salamat, Jen. Noon sa man ko. Ngano dili man ko malipayon ang ba ni Lloyd. Nganong lain man ang gipangita sa akong kasing-kasing. Oh. Si Gail man ninanawag. At sa may tuyo ining tawhana. Hello? Puli na di ka na ko. Agad sa may labot ni mo. Nga dili naman taoyab. Ilabot ko. Ini, pagbigyan
Gail, Magkita tabi. Gusto na kong maging istorya ni mo. Gail, Please, Jen. Bisig kami yun lang. Tulungan ka na ako. okay, sige. Unsa may mong tuyo na ako? Mangutanan ako ni mo. Unsa man na? Unsa man? Malipayon ka ba sa mong gipaulin ako? Tabagan ako, Jen. Ngano nangutan na pa man ka? Gusto na ko mahibang. Malipayon ka ba sa bago ni mong uyab? Dili. Kung muna, magbalik na. Gail, Hindi ko malipayon ka ba ni Mari? Kung magkuyog ni, ikaw ang na-appeal mo sa umpa. Magbalik na, Jen. Hindi ko makabalik. ang tinuod, Gail. Wa pamawa ang akong gugma nimo. O parehas nimo kon magkuyog ni Lloyd. Ikaw sa ni apermis kung huna-huna. Kung muna, magbalik na. Buwagan ako si Marie. Huwag ikaw, buwag yung usap si Lloyd. Makibuwag ka na ako. Kaya makibalik ka sa mga ex. Sorry, Lloyd. Hinaot na masamtan ko nimo. Okay na, Jen. Sip pa kayo kung ako ba mo gustong kaugulingon din mo. Okay na. Importante nga, malipay ka ba niya? Salamat, Lloyd. So, okay na? Maayurang yung panabuhat ni Lloyd? Okay ra, Gail. Unya, kamo ni Marie? Nakasabot-sabot siya. Ay, huwag mo digpag po man niya. Maayo hinuon. Oo niya. Okay na pa nga magbalik ha. Andam na ko. Salamat siya. May isang tiri ko niyo. Unsa man na? Ayaw sabi niya, imong gibuwagan si Lloyd. Ha? Ano man? Naam dito'y laing uyab. Unsa? Nagitaan sa kong amigo. Umani ang pamisita ni mo, muadtubod siya sa lain niyang uyab. Wa gyud ay mapili ninyo. Parehas gyud ay mo tanang laki. Ang kuno na ko. Nakasako sa itong relasyon, Jen. Pero nihigayo na. Di na ako magpakasapa. O di na siya ko makatugot nga mabuhat ka pa na. Bantay bitaw ha? Hindi, promise. I love you, Jen. I love you too, Gail. Remember when I told you no matter where I go, I'll never leave your side. You will never be alone. Even when we go through changes, even when we roll. Remember that I told you. Nagbalik mi ni Gail. Kaya nasuta man namo nga love pa namo ang usag-usag. Para nako, dili crime ang mabalik sa ex. Labi na kung love pa nimo siya. Sa pagkakaroon, minyo na mi, ug may gwapo na mi nga liwat. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagading akong tambong. More power sa RMN. Mga ka mga hikalang kaagi ni Jen, nga kaga kalanggaman lutak naga City Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, way back home. Remember when I told you no matter where I go, I'll never leave your side. You will never be alone. Even when we go through changes. Ang mong kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Porzuelo Garing, o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas.
Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka hawit. I-address lang ni ining tulamanon, handumanan sa usa ka hawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw.